Unsay ka balay na og daw sunog alas 3 gani ang kadlawon sa Barangay Magallanes, Tacloban City. Pagkabuntag daling mihinmo og imbestigasyon ang City Fire Department aron na masuta ang hinungdan sa sunog. Samtang daling naghimo og assessment ang City Social Welfare and Development Office sa mga apektado sa sunog aron mahatagan og hinabang. Tapos lawas lang hapit tanan ang nasunugan kay wa sila nahipos nga kagamitan sa tabang sa andana sa barangay sa tulong andana sa barangay hall sa barangay 51 kasamtangan nag-star ang mga apektadong residente. Lakip sa nasunog ang barangay hall sa kasikbit nga barangay 52. Ang barangay hall himutang siguduhang andana sa Kadiwa Market nga nadikit sa mga balay nga nasunog. Matod ni barangay 52 Kapitan Jude Trinidad nga ilan nang giimbentaryo ang mga nasunog nga kagamitan sa barangay. Nanawagan og tabang ang mga nasunugan samtang padayong gisusi ang hinungdan sa sunog.